Ah! Makaya ra. Mangutang tagbali na mga tats. Ayo! Let's see. Asa na tuba? Dili ka mangutang ko. Oh, may sulod. Asa na bali na diya? Ay, moro na. Uy! Mga tats, hindi na mangutang kaya naka-plaster na. Sek, relax lang ka diya. Okay. Hindi akong ganahan. Ano sa man eh? Libre na eh. Asa ba si Joy? Chat asa ko nga. Ay, madam! Matas! Dara, founder. Mo na yung buot-buot ng mga ito. Didiri. Ano sa ba na? Gulay ay kabalakan. Gulay? Ang lisura niya tinutuon kamansi. Gulay daw matas, kamansi. Dili ni akong toyo. Bahali na akong toyo. Asa nga isa kong tiro na lumutuba diri? Ha? Oh, bantay ha. Wala ba yun akong giadto diri? Oh, nako gusto. Asa akong gusto? Dara akong gusto. Oh, dara. Matats, atay chipin sila. Oh, ha? Take na tong pagdali. Idol! Bantay, manggawas mo ron ha. Uy, wala na po ni Pepsi. Pasig maguba na po itong naong ha, de? Kisom jud matats. Uy, may pulutan. Tangan pulutan eh. Pulutan skilid. Oh, kuha tag isa di aron. Ah! Makaya ra. Napay kampi din aton. Atong pukawon. Aton yung pants. Idol! Oy, Idol! Ah! Ha? Followers na, viewers. Ari kayo magtagay ta. Magaling kang Magtagay ta sa coconut wine. Patats, kusugan na mo share itong video. Diri. Gihilom-hilom lang ka dira ha. Matas, ang dala ko kampi. Prampang yan. Hoy, pagtanos kamera. En kaso nga ma-short ta. Answer. Bali na po ng brands ana. Ano yan yung pulutan diri eh. Yalan na ron, basta malipat na ron. Matas. Ipari sa to sa balina gusto. Wa man tay isda karon. Mao ra niya tong gi-chip in matas. Ila man pud ning balina. Achop na matas. O di ba trip lang gol. Achop. Datang kay sa Unsa ni? Paksi ba Joy nang barilis? Unsa ni isda Joy? Paksyon eh? Ah, barilis. Basta taga duolog dagat lagi matas ba? Chupaping jud kayo ba? Shout out na ko diya kay Super sa Kalumpang ba. Go, I love you, go. Nya nag-chat pud ta. Ipambog atong bahalina. Go, dala go. Na niabot ako siya di sa balay ko. Katong niagi nangaligo man niabot siya karon dili na po sa balay. Di pangalan? Si Tuper, go. I love you. Sa Prito. Wala ko sa pilido to, tabagat to, pati itong naong.